Karon adlaw sa Martes sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Dili ba lahi ug lain nga ang mga Kristohanon mosul-ob man og krus? Gani ang krus maumay instrumento sa pagpasakit ug sa kamatayon. Si Jesus namatay sa krus ug ato kining gisul-ob ingog alahas. Tingali mao kana ang panghuna-huna sa mga Israelita sa dihang gidad-an sila ni Moises og tumbagang bitin nga gibutang og tukon. Kinahanglang musud-ong sila sa imahen sa bitin nga maoy nagpatay kadaghanan sa ilang pamilya ug kahigalaan. Apan pinaagi sa gahom sa Dios ang pagsud-ong sa maong imahen makaalim kanila nga napaakan. Sa samang paagi, musud-ong kita sa krus diin ang atong Ginoo gibanhaw. Pinaagi sa iyang pagpakamatay ingog sakripisyo, nga kinabubut-o niyang gidawat, sa kahangturan iyang gilaglag ang kamatayon. Hiniusa kang Kristo, kita makaambit sa iyang kadaugan batok sa kamatayon. Musud-ong kita ug magsul-ob sa imahen sa krus, sayod kita nga pinaagi sa gahom sa Dios, magdala kini kanatog pag-alim ug ngadto sa kinabuhing tunhay. Pamalandong. Ang krus dili lang alahas nga akong sul-obon, kundili simbolo sa akong kaluwasan. Ako ba kining naamguhan? Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid Sahor, namaybay sila sa dagat sa Akaba aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tawo gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatunga sa muman kami gikan sa Ehipto nganhi ning kamingawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin motan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanako ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong nawong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magasangpit ako, tubagadayon ako. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya,
sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang siyon ug mopakita diha sa iyang himaya, sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangul ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayiga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gisud-ong niya ang yuta aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus sa mga Pariseyo. Mulakaw ako ug mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon. Siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kun inyo nang iisa ang anak sa tawo, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Jesus nga nagsulti niining mga butanga, nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.